Hangin or air? Dili man mo na. Hangin o air? Air. Di ba pareho ra na silang duha? I prefer English. Ah, okay, very good. Hangin or air? Air. Di ba pareho man na silang hangin? Air Di ba kay pareho? English, hangin kay Bisaya. Oh, okay. Hangin or air? Air. Or hangin. Di ba pareho ra na? Hangin o air? Air. Di ba pareho ra silang duha? Pareho ra. Wala ra siya epe. Hangin or air? Air. Air. Hangin. Ikaw. Both of them. Hangin or air? Air. Hangin. Air. Di ba like the same lang yun? Opo. Di ba? Hangin o air? Hangin or air? Tubog dayo. Air. Ikaw. Hangin. Di ba pareho ra silang duha? Dili, spelling man. Ah, very good. Hangin or air? Air. But air. Kasi English. Hangin or air? Air. Hangin. Hangin. Di ba the same ra na? Ah, okay. Di ba same ra na? Okay, carry on. Hangin o air? Air. Hangin eh, di ba pareho ra man silang duha? Yeah. Pero air, English. Hangin or air? Air. Air. Hangin. Same raw na sila. Di ba pareho man na silang hangin? Wala like spelling. Hangin or air? Hangin. Di ba same ra na, sir? Kuratan mo ko nimo. Hangin o air? Hangin! Di ba pareho ra silang hangin? Wala na, basta kay air, kay okay kayo, kay hangin, pwede utot. Hangin or air, ma'am? Air. Hangin, di ba? Di ba pareho man na sila? Mas social man ang air. Hangin or air? Hangin. Di ba pareho ra sila? Hangin or air? Air. Hangin. Di ba pareho man na sila? Yes. Unsa in English og Binisaya? Bisaya. B, not the B. Unsa in English sa Binisaya? Basta. Dialect. Unsa in English og Binisaya? Magbisaya. Speaking Bisaya. Unsa in English og Binisaya? Wako ka ba? Visayan. Okay. Okay, now you know. Unsa in English og Binisaya? Wala may kabalo. Ano yung English ng Binisaya? Binisaya. Binisaya. Di ko alam. It's Visayan? Unsa in English og Binisaya? I don't know. Visayan. Ah, Bisaya. Ah. Ano English ng Binisaya? Visayas? Hindi ko alam. Unsa in English og Binisaya? Wala. Pass. Unsa in English og Binisaya? I don't know. Visayan. Ah, okay. Now you know. Yeah, I know. Thank you. Unsa in English sa Binisaya? Visayan. Unsa in English og Binisaya? Cebuan. Cebuan. Unsa in English og Binisaya? Binisaya, English. The God is the living God and creating the heaven and the earth. Langit man tani mo do. In English og Binisaya, gihatagan tawag. In English man to pinakauna. Creating in the heaven and the earth. Ganda ganis Bible study. Unsa in English og Binisaya? Visayas. Binisayas. Unsa in English og Binisaya? Binisaya. Unsa in English sa Binisaya? Di ba ang color sa zebra white ug puti? Yes. Di ba black ug white? Ay, sorry. Oh my God, that's tricky. Di ba ang color sa zebra kay white ug puti? Oh. Di ba black white? Ah, white ug puti. Di ba ang color sa zebra white and puti? White. Dili, black and white. Di ba ang color sa zebra white ug puti? Yes. Di ba black ug white? Di ba ang color sa zebra white ug puti? White or black? White or Oh, di ba? Di ba yung color ng zebra white and puti? Black and white. Di ba ang color sa zebra white ug puti? White or puti? Namin siya black. Di ba ang color ng zebra white ug puti? Ah, black and white. Di ba ang color sa zebra puti and white? Puti ug itom. Gets niya. Di ba ang color sa zebra white ug puti? White and black. Di ba ang color sa zebra white ug puti? Oh, white ug puti. Black and white. Di ba ang color sa zebra white and puti? Black. Di ba ang color sa zebra white ug puti? Oh. Dili. Kay black og puti. Very good. Luminaw siya. Di ba ang color sa zebra white ug puti? Yes. Di ba black and white? Pwede. Di ba ang color sa zebra white and puti? White and puti. Di ba black and white man na? Di ba ang color sa zebra kay white ug puti? Yes. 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 Yes, white ug puti. Yes. Di ba black and white? Ay, Nganong muligid ang ligid? It's a wheel. Nganong muligid ang ligid? Kay mo roll. Kay mo tuyok man siya. Nganong muligid ang ligid? Kay muligid man siya. Like gravity. Dayon. There's a science behind here. Nganong muligid ang ligid, sir? Kagipadagan. Nganong muligid ang ligid? Kay ligid man. Mo may ang kan gamit. Ba't gumugulong yung gulong, yung wheel? Because it's a wheel. Bilog. Nganong muligid ang ligid? Gipaligid man. Katawa rin yung usa. Nganong muligid ang ligid? Kay Lingi. Kinilarga ang sakyanan. Nganong muligid ang ligid? Because it's circle. Nganong muligid ang ligid? Kay Kay gipatuyok man sila. Nganong muligid ang ligid, sir? Kay lingin man. Nganong muligid ang ligid? Kuan man siya, circle niya. Katuyok man, so maligid siya. Seryoso yun nila. Nganong muligid ang ligid? Kay circle man siya. Circle siya. Nganong muligid ang ligid? Kay ligid man siya. Okay, ligid siya. Nganong muligid ang ligid? Kay mo roll. Kilingin man. Siya. Hoy, ang trabaho. Ningon Ningon sila nga ang cellphone malobat. Nya unsay pulos sa battery? Rechargeable. Di pero mingon sila, "Ay, akong cellphone nalobat." Di ba ang battery mo malobat? Naka-intact pa siya sa cellphone. Oh, very good. Niingon sila na ang cellphone malobat, so unsay pulos sa battery? Charge. Di ba kay mingon man sila na ala akong cellphone nalobat, di ba ang battery may malobat? Oh, ang battery may malubat. Ningon sila, cellphone malobat nya unsay pulos sa battery? To give power if dili lobat. Wala, basta ng energy. Di ba ang battery may malobat dili ang cellphone? Oo. Pero ang battery kay part man siya sa cellphone. Ningon sila nga ang cellphone malobat. Nya unsay pulos di ay sa battery? Para malubat. Di ba? Kay mingon man sa, "Ay, ang imong cellphone nalobat." Di ba ang battery mo malobat? Ang battery malubat man gyud na siya. Nya kung ang cellphone mo battery, malobat day na. Malubat. Yapon. Akong walay battery, di siya kaon. Ningon sila na ang cellphone malobat, so unsay pulos sa inyong battery? Lobat raman dili man shutdown ko ng kuan. Lobat raman like 99. Di ba ningon sila na ala akong cellphone nalobat, di ba ang battery malobat? Sabi yung iba, nalulobat daw yung cellphone ko. So, what's the purpose for the battery? I-charge. Charge. Charge. Di ba yung battery lang ang nalulobat, di yung cellphone? Ningon sila nga ang cellphone malobat. Nya unsay pulos di ay sa battery? I-charge balik. Sabi nila na ang cellphone malobat, so anong kwenta ng battery? Hindi ko alam eh. Di ba sabi nila na ala yung cellphone ko nalobat? Charge mo na lang ulit. Ningon sila, ang cellphone malobat nya unsay pulos di ay sa battery? Para nay kuan ang cellphone. Like, ningon sila, wala akong cellphone nalobat, like, unsay purpose di ay ang battery? Kay built-in man ang battery. Ningon sila nga ang cellphone malobat, nya unsay pulos sa battery? Ay, oh no. I don't know. Ningon sila, "Ay, akong cellphone nalobat." Di ba ang battery malobat? Ang battery na ay duration. Ningon sila na ang cellphone malobat, so unsay pulos sa battery? Para dugay siya malubat. Di ba ingon man sila na hala akong cellphone nalobat, di ba ang battery malobat? Oo, sakto. Ang kanang battery part man sa cellphone. Di ba ningon sila, sir, na nganong malobat ang cellphone daw, dili di ay ang battery? Ah, sayop sila. Like, mingon sila, nalobat akong cellphone, unsay purpose na ng battery, sir? Sa pula eh. Ningon sila nga ang cellphone malobat. Nya unsay pulos sa battery? Hello, battery! Ningon sila na ang cellphone malobat, so unsay pulos sa battery? Na may high og na low. So maka-low siya. Di ba ang ingon sila na hala akong cellphone nalobat, di ba ang battery malobat? Sakto, sakto. Ningon sila na ang cellphone malobat nya unsay pulos di ay sa battery? Sakto sa cellphone. Like, mingon sila, hala, lobat akong cellphone, so unsay purpose di ay ng battery? Ang Ingon sila na ang cellphone malobat, unsay pulos sa battery? Charge. Magamit. Di ba ang ingon na hala akong cellphone nalobat, di ba ang battery malobat? Mga ligo o mag-swimming? Mag-swimming. Kasi mo ng swimming. Dili, dili. Kahit- Alam mo na siya, pag mga ligo ka, maybe in a bathroom. May ka mag-swimming ka outside sa room. Oh. Pwede. Mga ligo or mag-swimming? Ah, pero na. Pero basta pero ang swimming kay maglangoy-langoy biya O na. din ang ligo. Ligo ano naman, dako. Maligo or mag-swimming? Mag-swimming. Pareho ra nang mabasa. Unsay ka lahian? Ligo at sabon. Conditioner. CR bitaw pero kung mag-swimming ka kay pili ka niya. Oh. Ah! Pwede ka mag-backstroke, pwede ka mag, di ba, butterfly. Mga ligo o mag-swimming? Mga ligo. Di ba ang mga ligo pareho ba sa mo swimming? O basa mo? Pareha mabasa. Mga ligo or mag-swimming? Pero wala. Maliligo or mag-swimming? Mag-swimming. Maliligo. Parehas. Di ba pareho lang yung mababasa ka? Oh. Mga ligo o mag-swimming? Gamit og kabo or mag langoy-langoy. Depende nimo. Maligo. Di ba pareho sa duwa? Lahi pod. Ang swimming, mag-swimming. Ang kabo, maligo, magkabo. Oh. Pwede. Maliligo or mag-swimming? Maliligo. Ba't maliligo? Bakit hindi mag-swimming? Maliligo na lang kasi mas malinis. Kaysa sa swimming, halo-halo na yung ano. Maligo or mag-swimming? Mag-swimming. Mag-swimming kay mo na kaligo. Swimming. Maligo. Di ba pareho ra nang mabasa ka? Like, di ba pareho ra nang mabasa ta na? Oo. Unsay kalahian? Langoy ka. Oh, gising. Tindog ra dagay ka. Good, good, good. Mga ligo o mag-swimming? Mga ligo, mag-swimming. Yes, swimming. Di ba pareho ng mga ligo? Basa? Na ay maligo nga using kabo, na ay sun sa dagat swimming. Mga ligo or mag-swimming? Mag-swimming. Mga ligo di. Pareho ra man pong mabasa. Di ko ka-relate, di ko kamamulangoy. Ligo raman yun. Maligo or mag-swimming? Parehas ra, di ba? Pareho ra mabasa. Mga ligo o mag-swimming? Mga ligo. Di ba same raman ang mabasa? Depende man. Kaya swimming ka, pwede man ka mo backstroke. Oh! Ang swimming kaysa pwede man na sa pool or sa dagat niya ang kaligo sa ban man na banyo. Mga ligo or mag-swimming? Mga ligo. Di ba pareho rin silang mabasa? Pero kay kung mga ligo, murag dagan man ang gina-imply. Kung mag-swimming, murag usara ka. Ah, okay. Maligo or mag-swimming? Maligo. Pareho. Oh, pareho. Unsay nakalahi? Ah, mag-swimming kay mag-swimming ka man. Ah, maligo kay mana. Mga ligo or mag-swimming? Swimming. Mag-swimming, kaya maligo, pwede man sa banyo. Okay. Magpahangin sa bukid o magpabugnaw sa dagat? Mapabugnaw sa dagat. Kay? Kapag angat bukid. Oo, mas doon ang dagat, di ba? Accessible. Oo. Magpahangin sa bukid o magpabugnaw sa dagat? Pangin sa bukid, kay fresh Fresh man sa bukid. Sa dagat di ay. Ikaw, ma'am. Dili, init man. Init di sa dagat? Fresh food eh. Fresh food sa dagat? Para karon no, hangin ba ya? Hapon naman, so magkuhan. Oh, ya init ba pagkabuntag day. Para Magpahangin sa bukid or magpabugnaw sa dagat? Hangin sa bukid. sa dagat. Wala na sa cancer. Bugnaw sa bukid. Anong prefer nimo ng sa dagat? Ganahan mi og sea. Ganahan ko bukid. Asa mas syada na hangin sa bukid or sa dagat? Sa bukid. Pwede na pa sa hangin, pwede na ng hangin. Di ba polluted ang sa sea? Not necessarily. Magpahangin sa bukid o magpabugnaw sa dagat? Pabugnaw sa dagat. Kay? Na may tubig, bugnaw. So ang bukid wala tubig. Na moron hangin. Magpahangin sa bukid or magpabugnaw sa dagat? Pangin sa bukid. Sa dagat di ay. Dili kay bukid masyado ang bukid kay Hangin kayo. peaceful ba? Walay. Sa dagat di ay. Langas man ang kanang alon niya. Ah, okay. Sa bawat Magpapahangin sa bukid or magpapalamig sa dagat? Magpapahangin sa bukid. Sa bukid. Sa bukid. Bakit sa bukid? Dahil mas malamig sa bukid sa Away from the city. Mas malamig dun. Ba't hindi sa dagat? Mas malamig sa bukid. Mas fresh air. Magpahangin sa bukid o magpabugnaw sa dagat? Nagpayat ko na sa kwarto pero init. Ano mas pipiliin mo? Magpapahangin sa bukid o palamig sa dagat? Sa bukid. Ba't sa bukid? Presko. Bakit di sa dagat? Kasi sa dagat, pollution. Kasi sa bukid, maraming mga halaman. Magpahangin sa bukid or magpabugnaw sa dagat? Bukid. Dagat. Bukid. Bukid. Anong bukid? Kay fresh. Fresh food. Less pollution. Polluted eh ang dagat. Depende, ug pareha dire kay dool man dire so ang hangin. Ang hangin. Hoy, dagat. Nain ko mag-swimming. Magpahangin sa bukid o magpabugnaw sa dagat? Pahangin sa bukid because it's fresh air. Magpahangin sa bukid or magpabugnaw sa dagat? Hangin sa bukid. Bukid, bukid. Pabugnaw sa dagat. Magpahangin sa bukid. Sa dagat di ay. Siya raw sa dagat. Sirina man na siya. Ano dili ka sa bukid kuya? Yo, karahag bukid. Magpahangin sa bukid or magpabugnaw sa dagat? Papahangin sa bukid. Ano sa bukid? Taga bukid ba ako? Alright! Sa dagat eh, sir. Pwede po. Pwede po. Magpahangin sa bukid o magpabugnaw sa dagat? Pahangin sa bukid. Kay? Fresh air. So ang hangin sa dagat dili fresh air. Daghang kanal. Floated kayo. Magpahangin sa bukid or magpabugnaw sa dagat? Magpahangin sa bukid. Dagat di ay. Kuan man, pilit mo ng dagat. Pilit ang hangin sa dagat. Magpahangin sa bukid or magpabugnaw sa dagat? Magpahangin lang sa bukid. Anong dili sa dagat? Dili man hangin ng dagat. Ay, tubig. Ah, sige, sige, sige. Magpahangin sa bukid or magpabugnaw sa dagat? Pahangin sa bukid. Ikaw. Magpahangin sa bukid kay may dagat sa amo. Pahangin sa dagat. Ganun dili ka ganan sa bukid. Ay ba? Tagbilang McFloat sa Jollibee. Ako kapalit. Pero na, na McFloat sa Jollibee. Ay, wala! Tagpila ang McFloat sa Jollibee. Tag 35. Nay McFloat sa Jollibee. Ay, wala dahil. Tagpila ang McFloat sa Jollibee. Di ko tig-order. Ako ah. Tagpila ang McFloat sa Jollibee. Wa, jud ko idea. Nadef McFloat sa Jollibee. Wala po kay sa McDonald's. Tagpila ang McFloat sa Jollibee. Nay McFloat sa Jollibee. Wala kay sa ko naman Ay, no. Ano, dili Ah, magkano yung McFloat sa Jollibee? Walang McFloat sa Jollibee. Walang maklo. Tagpila ang McFloat sa Jollibee. McFloat sa Jollibee? Sa Chowking mo ko nag-order. Magkano ang McFloat sa Jollibee? Wala man McFloat sa Jollibee. Tagpila ang McFloat sa Jollibee. 28? Wala. Walay makfloat. Ah! Tagpila ang McFloat sa Jollibee. 29. Nay McFloat sa Jollibee. Di ba sa McDonald's ang McFloat? Oh, sa McFloat eh. Tagpila ang McFloat sa Jollibee. Iya ka okay ba? McFloat sa Jollibee. McFloat sa Jollibee. Ay, dili kay McDonald's na. Sir, tagpila ang McFloat sa Jollibee. Wa ko ka pangutana ron. May McFloat sa Jollibee? Ay, McDo man eh, no? Alright! Tagpila ang McFloat sa Jollibee. 29. Di ba walay McFloat sa Jollibee? Madero ka mo gama. May coke o kuan ice cream. Tagpila ang McFloat sa Jollibee. 45? Nay McFloat sa Jollibee. Di ba sa McDonald's? Ay, wala dahil ito. Tagpila ang McFloat sa Jollibee. Wala ako kabalo. Nay McFloat sa Jollibee. Wala. Di ba McDonald's? Tagpila ang McFloat sa Jollibee. 29. Nay McFloat sa Jollibee. Ay, uday na. Unsa imong buhaton kung moingon imong mama, "Day, pag-init og ininit." Pag-init? Di ba init naman ininit? Ganun na ganun. Ang ano pang ang anong i-boil pa ang init naman daan? Kay, kuan na siya, bali misconception sa mga mama. Oh. Seryoso kay siya pagtubag. Di na siya minuan siya trick eh. Unsa imong buhaton ug moingon imong mama na day or dong pag init nag-ininit. Maglungag. Ay, maglungag. Mag-init. Pag init baka di ba init na daan ang ininit? Sulod man. Init na sulod lang. Unsa inyong buhaton if inyong mama mo ingon na, "Day, pag init og ininit." Mag-init o gininit. Inito nang dapat inito. Initon? Di ba init na na ang ininit tubig ngano initon pa man na? Bas hindi siya boiling point. Kay pwede pa man mabot og boiling point ang water. Logic, logic. Ano nang ininit? Mahupas. If imong ipa-allow og evaporate. Unsa imong buhaton kung moingon imong mama sir nga, "Dong, pag-init og ininit." Wala ko'y buhaton, kay init naman. Very good. Di ba pala si sir? Unsa imong buhaton kung imong mama magingon ninyo na dong or inday pag init og ininit. Nabuang na ka ma. Di ba init na daan ang ininit? Oo. Inito na po niyo gusto. Oh, buang gyud. Sinabi ng nanay nyo na, nak, mag-init kayo ng mainit na tubig. Gagawin. Nang init na yung tubig, Ang gagawin nyo. initin ulit. Papakulo. Di ba mainit na yung tubig? Ba't mag-iinit pa kayo? Ipa-ice. Ipa-ice. Ipa-ice na lang daw. Sige, ma. Ang sa imong buhaton kung moingon imong mama, dong, pag init ug ininit. Iriko. Iriko, irinit. Init man ininit. Ngano bang initon pa man? Pwede panos. Panos na ininit. Anong gagawin mo pag sinabi ng nanay mo na mag-init ka ng mainit na tubig? Ba't ko initin kasi mainit na? Kung saan yung buhaton if inyong mama moingon na, nak, pag init og ininit tubig. Kung ito yung mama. Oh! Ma, katungod. Ang sa imong buhaton kung moingon imong mama, dong, pag init ug ininit. Moto, mag-init og tubig. Di ba init naman ininit? Naay tubig nga dapat nga initon pa jud siya. Para mas hot. Yes. Unsa inyong buhaton og moingon inyong mama na pag init nag ininit? Iyon ang stove. Di ba init na daan ang ininit? Tama may sugo ni mama. Sir, if imong mama moingon na, nak, pag init og ininit tubig. Ah, dili pwede. Ano naman, sir? Namadan. Unsa imong buhaton kung moingon imong mama, dong, pag init ug ininit. Bahala ka, kapoy ka, gikan may gadula. Ikaw naman, kapoy kayo. Lisod mo kay moingon ka, ma. Init na ba ko ulo? Ah, pag init niya. Kung moingon imong mama na, day, pag init og ininit, basta imong buhaton. Pag sure ma, oy. Di ba init na daan ang ininit? Gani. Pag moingon imong mama na, day, pag init og ininit tubig, sa imong buhaton. Di na ko mag-init kay init naman siya daan. Kailangan sila na niya, okay? Unsa imong buhaton og moingon imong mama na, day, pag init nag ininit. Dili na na itong ganainit na. Ayaw katingala, ngalo si katawang anak na sa Uy, wala ga record. Sakto na.